Pati ni mga espadahan ni panglabay na to ni. Ano man niya? Wa man ni buot di na kadto kahoy awa. Katong nga ginabunalan ang ta. Wala po siguro ibait-bait niya. Kapoy kasi bay labay na ko ni labay na. Wala na Labay na ni kasayang. labay na inyo labay. Yangap yan ninyo, oy, di lang ako yung labay. Labay na. Labay. Nya, unsan may gamito na to pagbalot sa ila ha? Pastilan din na ta magsalig ng mga espada. Kung sa din ni atong kamot og tiil, pwede man ni pang depensa. Bitaw kuya, pero nakalimot biya ko atong move sa to so na kuya katong mananaw. Pastilan ay kamalaka mo ni praktisa na to karon. Practice sa og kanang mga karate ba? Ano ba na kuya kana? Kapanghadlok mo. Unsa ka ba? Ay, Sunduga ko ninyo. Sige daw. Sige. Atong gibuhat ako sunduga. Okay, ikaw na, sundog me. Iskot din yung bataan ni. Katong diyan na anak nako ba, sundugan ninyo. Ay, sige, kato di ay, kato daw ko. Sunduga. Sige, one, Taro nga, way gara-gara. go! Okay, next Sige step. na, hot ka ni. Sige daw, tanawa ko. Kamo, dali. Sige, sige. Kabalo ka to, koy. kabalo ato ana una. One, two, three, play. Balik man to, koy. Balik man to, balik dito di ay, baliktad di ay, ang anak dayo. Sakita, uy. Grabe sa kita pud mga hapak nimo kuya oy. Iner mo to kuya. Pastilan hinay lagi pero nakalimot ka. Power Rangers biya ta. Kusog na to siya. Ay, naka-double damage di ay ta. O ganing pag-amping mo kay mga unay ta. Amping na, koy, amping, koy. Sige, man naman ta gamit sa kamot. Mana sa kamot. Malapot sa tiil. Mana sa tail. Ang sunod. Susunod, kuya. Sik. Yawa na partiko ba? Oh, siko na. Sige, saan man niya? Apat pasot, anaon dyan. Sige ka mga Ano ka to, koy? Kabalo ko ana basta Basta to, koy. ano? Dali ra to. Dali na to. Sige. 1, 2, 3, go. Wala na kuya. Uy kuya, okay na kuya. Biskot mo nga nung gisiko magunin nyo. Wala ito kuya ano. Sundog na ka na mo. Tama yung tindog dali. Tidog. Nasiko, koy. Agoy, sure. Sure. At mandi ka di ay. Uy, si kuya oy, naiko asa. Hindi ko alrio. Grabe kusgan jud kini itong mga lawas ko yan, no? Diinan bitaw tamog pagbantay mo tanawag ipang siko-siko ko ninyo. Kamaulan mo ko ni style ninyo. O sige kuya, dili na mausap kuya. Sige. Ani na lang, na-memorize ito ninyong gitulo na ko. Oh, Ah, memorize na. Very good. Ani, gamita to ninyo pag sparring mo duwa tanaw na itong effective. Dali, move. kami dua. Paring mi duwa. Sige na. Sige. Balikin ano yo. Sige, wala tinalay. Sige. 1, 2, 3, go. Oy. Ay sa William, wala man ako nag-i-appeal sa pagtudlo. Agay gulogawang William, uy, ginabog bang kuya? Kaya kang makakawa man ko igitudlo nga ilabay. Ay, sorry yan. Nagamitan ako espesyal. Dati ang buwang nga kawaman ko na ingong gamitin Ay, special. wala di ay. Sorry. Tabang. Oh, di. Tanong mo sa espesyal, no? Special, oy. Ay, ko espesyal. Mo to espesyal. Ay sa ko. Ano kasi mo special daw? Naman ka special ba no? Ay sa. Na ba? Naamang gunak ko kanya-kanya nato sariling espesyal. Ay, naadi ay, pero... Ay, kabalo na ko. Pero nito mong duha. Ha? Need ming duwa? Unya kuya, ready na mo? Kaya may special ako. May special ni oy, mura man mig buwang-buwang diri. Ayaw ka masigit lang mo, kaya padulong na ko. Bah! Mo to may special kuya. Gawang special ni mo ini hagjong raman ka sa kuwa. Oy, Ay, ko nga na ako rin nung tabakan. Mamunong gabal si kuya. Agay. Kitoy. Wa na ko siya pila oy. Alangan, hasta ba niyang payatan, nababali ng likod niya. Tama, sakto na imo ha. Very good. Kansiyan ako atoy. Unya kuya, imong special na paipakita. Kay nakita naman nimo amo ang special. Ay naunsa. Kamu raman goy na special duwa kay mga special child biya mo. Tamo day na. Dapat na po kay special kuya. Wala lagi ko
kamura kay mga special child mo, special child ba? Okay. Nya. Pwede na mo gamit atong ipang tudlo nako. Ready na. Hindi na. Pawin na kayo ni. Mubalos na sila ay mo kabalaka kay kita manita ng mga kahoy. Dili. Kahit ganyan kung kamot. Sige. Ay, ang special nyo, yung kalimpiyay, gamit na to Ay, sila. kabala ka kuya. Di na mo nakalimtan. Tara, pangitaan to sila ta, kay mubalos na ta. Balos na ta. Sakit yan tong mga lumot gapon. Sige. Ibang kuspusan ta. Tara. Asa na makato sila damulag bay matay kung makit-ang ko diri sa mga Power Ranger nga ako ra isa. Patay petengin pasagin nako gid. Uy, ala. Ala, mga espada ni mga Power Ranger ro. Kini dalon ko ni paminaw nako nabili ni nila. Asgawan ninyo ato lidoy. Ibilin mo ko dito ni Agi. Kabudalo na kay ko sa Power Rangers ba? Langan niya iya magay ka. Kabalik na lang mi. Ay, tanawa. Tanawa ko ako nakitaan. Sa misyong. Hala, espada sa Power Rangers. Mismo, nakit-an ako sa dalan. Ilaharang gibiyaan. Atay impas. Pabor yun sa tuwa. Kaya mubalos mo dito sila. So sa ato pa ang pasabot ani. Kung mubalos sila sa tuwa, wala sila espada. Ako ani puti. Kaya ka Power Ranger ready. Pagkinaw. Isa ha. Kabalo ba mo nga dati kong swordsman? Oh, swordsman sa palengke. Manataray karne. Ayaw, Tom! Uy, kamayan! Di magon mo mutuo nga swordsman ko sa una. Buto na lagi mi ay nagiwara-wara mong espada kay basing masamad ta. Hasta biyan ang haita. Karon, tudluan ta mo ang saot paggamit sa espada. Karon makaandam ta pagbalos nila. Oh, sige, may pa. Bitaw, mas nindot ta siyong. Tudluy mi. O sige, first step. Tanggala ang espada sa sudlanan niya. Sundo ko na to. Bunot. Okay, sunod nga step no. Nawi jis dia, kapoy ko dia tudlo. Ay, Jesse, mong mata, pangurtahan naman noon minimo. Agad ko bumate ko yan ra oh. Oh, next step. Ay, Chong! Sa mo kiss mo sa kuha? Sa kalod ko niyo di po koy. Tilang mo pagbantay. Mga tagang espesyal. Napay-espesyal na ibawaan ang mga buang, oh. Dali. Sakit niya mo likod ba? Patindog. Man mo ning tingya sa sakita. Sige, kita mag-ana sa masimod. Di ka muto. Ay, ni Barong ko. Kuya, hupo. Sige kay, imana pong espesyal. Oh, batay, kaya mo espesyal mo daw. Usal pa ka espesyal ani? Sige na yan, mubo na. Yep. Paway niya, special. Taba, murag gibuling ang Espesyal lang lagi. Nagkaroon ng time si bataan eh. Balik yun. Agay, ate na yung mga espesyal. Tanggal pa kong buhok. Okay na. Uy, haros na lang. Kuya, ikaw na pong espesyal. Oh, ini-espesyal na pala ipakita. Karon, makita na ginin niyo akong special. Ready na mo ani? Sige na kuya, pakita ka mo.